Gatusan ka mga mag-uuma gikan sa 14 ka farmers, cooperatives ug associations sa Davao Oriental ang nakadawat og brand new ug modernong makinarya ug gamit pang agrikultura nga gilaumang makapausbaw sa produksyon sa humay ug mapalambo ang sektor sa agrikultura sa probinsya. 40 million pesos ang kantidad sa mga ekipo nga gipunduhan pinaagi sa 2023 ug 2024 nga alokasyon sa Rice Competitiveness Enhancement Fund Mechanization Program sa Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization. Ang turnover ceremony gihimos sa provincial capital kagahapong adlaw, Huwebes, November 21 ning tuiga. Ang gi-award nga ekipo gilangkuban sa 4-wheel tractors, driven desk plow, levee marker, hand tractors, floating tillers, precision rice seeders, transplanters, harvesters, circulating dryer ug rice mill. Gipunduhan sa programa ang tanang makinarya aron matabangan ang mga mag-uuma sa ilang produksyon. Base sa datos, gikan 2019 hangtod 2024, kapin 375.8 million pesos ang napud-apod nga mga ekipo sa pang-uma sa Davao Oriental, na ila ang probinsya nga usa sa rice producer sa Davao Region. Tinguha sa programa nga palig-unon pa ang produksyon sa humay ug tabangan ang mga mag-uuma nga makabawi gikan sa pagkalugi tungod sa mga kalamidad nga milampor na sa probinsya. Sumala ni Governor Nino Sotero Oy Jr. ikonsidera sa iyang administrasyon nga usa ka dakong lakang kini aron mapalambo pa ang sektor sa agrikultura. Ang Rice Competitiveness Enhancement Fund Mechanization Program sa Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization nagatuo nga pinaagi sa modernong mga gamit ug teknolohiya, maminosan ang gasto sa produksyon ug makunhuran ang pagkausig sa abot sa uma. Makatabang sab kini nga mas mapalambo ang kita sa mga mag-uuma ug mamahimong mas kompetitibo sila sa merkado. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.